Sa oras. Sa na oras. Alas 4 na. Kadlawon? Ano man day? Ay, lamit pa kayo tulog. Sugod karon ha. Kung sa ko oras gusto mo mata, mauna akong ting mata. Sabot? Mulay magbuot. Ako'y amo, ako dapat masunod. Ako'y padidi pamilya, ako dapat masunod. Ikaw bala. Kung gusto ko matulog ko. Sabot ka? Ikaw bala good. Naaram din na. Basta ha, timan ina, ibutan na sa inyo ulimpatakan. Kung gusto ko mapaulay, gusto ko matulog, gusto ko mahigda, walay magbuot, matulog ko, buhaton ko na. Samog. Yahoo! Mas 4 pa mga. Alas 4 ba lagi? Oo. Sige, matulog ko. Walay magbuot ako, matulog ko. Sige, ato dito. Basta ikaw bala. Sige, ato dito, tulog ko. Hindi na kung bako doy. Kung sa'yo mong gusto, buhata good. Ikaw bala. Mahala mo nga. Basta, pag humanog laban ni din ha. Paminaw sa. Pag humanog laban ni din ha. Napay mong plansyahonon. Tarungan natin na imong kuan, trabaho. Pag humani mo dihag laba og plansya, tapay hugason dito gahulat. Hugasin itong plato kay mulakaw na din ko. Basta ikaw bahala sa imong baton, basta kaya makanggi istorya sa imo ha. Abim na po ako masunod.